Ginganlan ni Jesus og mga pangulo nga buta ug mga buang-buang ang mga Parisiyo. Ngano man? Kahibaw mo ngano? Tungod kay nagsige silag tan-aw sa mga butang nga hinimo sa Ginoo, pero dili sila gustong mutan-aw ug maminaw sa Ginoo. Kamo, hay may inyong ganahang tan-awon? Ang salida nga naa sa cellphone o ang Bible, ang istorya sa Bible? Hay may inyong ganahan? Sagaran ana kita sa salida nga naa sa cellphone, naa sa TV. Ang Bible, magduka ta ana. Hain may makapabalaan, kanang salida o ang Bible? Oh, nan ka na. Hay may inyong sigehag tan-aw, ang simbahan o ang kwarta? Istorya. Kwarta gyud. Kwarta. Mao na ang ato ra gyud sigehag. Manimba ta tungod sa kwarta, mangayog kwarta, mangayo og mga kanang para gyud sa ato bang kayuhan. Pero gwa gani, way simba-simba. Ana. Mao na gipahinumduman ta ni Kristo nga ang tinuod di ay nga pangulo or leader kinahanglan magtudlo gyud padung ngadto sa Ginoo. Mao na si San Pablo nga nagsangyaw sa Ginoo ngadto sa taga Tesalonika, diri sa unang pagbasa gidaig niya ang mga taga Tesalonika kay wa sila magsigig tan-aw sa ilang kaayuhan nga nadawat ila Hinoong gipuy-an o gisangyaw ngadtos uban ang maong pagtulun-an, ug nagpaabot sila sa pag-abot sa gisaad sa Ginoo si Jesus nga mobalik siya aron maghukom nato. Si San Agustin sa iyang 31 ka tuig nahimo siyang sikat nga tao tungod sa iyang ka-bright, philosopher siya, theologian. Pero ang iyang gigamitan ani para sa iyang business nga kanang pagka rhetoric na bang pagka mamumulong, anang pagka ani bang mga debate-debate, mag-contest o kinsay maayong mutabi, kinsay maayong mo palusot-lusot og mga rason niya. Gusto siya nga mo progress ni ana nga mainilagin siya sa tibuok kalibutan, hangtod nga ni eskwela siya lain-laing eskwelahan, niabot siya didto sa Milan. Na professor pod niya si Saint Ambrose nga obispo nga usa sad ka maayong mamumulong, pero gi-convert ni Ambrose ang iyang pagkamaayong mutabi ngadto sa pagka magsasangyaw sa Ginoo. Og didto na attracted si San Agustin, nasuod silag maayo og misunod siya sa gibuhat ni San Ambrosio, og iya sang gi-convert ang iyang pagkamaayong mo debate, maayong musulti, maayo kaayong mamaba, mo analyze og mga sitwasyon ngadto na sa pagkamagsasangyaw sa atong pagtuo. Ilingi ay imong tupad, ing naunsay imong gisigihag sangyaw karon? Ang bahis kwarta o bahis pagtuo? Nya pakapinig jutay na unsay imong gisigihag sangyaw, bahin sa eleksyon sa barangay o bahin sa Kristo? Mao na siya. Matod pa ni San Agustin sa iya ng pagpamalandong, "Dugay kay kong nakakita nimo, Ginoo, kay nabuta ang akong mata sa pagtuo, kay nagsige na lang kog tan-aw sa imong mga binuhat, pero wa na ko kakita sa magbubuhat." Mao biya nay usas ato mga dagkong apan. Pareho ni Kristo, ingon siya, kinsa may nakapabalaan sa bulawan nga naa sa templo? Ang templo, dili ang bulawan mao'y nakapabalaan sa templo. Ang templo mo'y nakapabalaan sa bulawan. Para gud ang atong naong, kaning atong naong, unsa man gyud naa sa Biblia, image and likeness of God. Pero tungod kay nagsige na tag tan-aw sa atong naong, ang imong makitaan, ang imong kilay, ang imong buhok, ang mga kolor, naa na lang gyud kadiha na grounded pagpanindot anang imong kutis. Pero nalimot na ka nga malata ra diay ang imong naong, nga mga tangtang ra gyud ang imong kilay, hasta ka ng imong buhok. Nya nalimot gani ka kinsay gabutang anang kilay, gabutang anang buhok, gabutang anang imong naong. Hala, patato, patato. Hala, pangariyos diha, pamutang anang sag-asa na lang ipangkawit ng mga gusto nimong ikawit sa naong. Pamuslot anang mga dunggan. Wa na gyud kahinomdom kinsa kay gabuhat ani akong dunggan. Ana si San Agustin, nalingaw gyud kay siya sa kalibutan hangtod iya na gyud gi-enjoy ang iyang kaulag. Nakigpuyo siya babae, 15 years, nakaanak sila, pero di niya pangasawon. Hastang buguya. Niya sa dihang iya nang niabot nag 15 years, na sila'y anak, iyang gibuwagan. Ngita na sad siya atong batanon, 11 years old. Mao na sad to iyang giplanuhan nga iyang pangasawon. Pero kay nagkita naman sila ni San Ambrosio, wa niya dayon nagpangasawa. Nga 2 years before nga mantingal ito, nga magminyo na unta sila, iya na gyud atong pakaslan, nakaamgo siya nga sud siya sa Katoliko o magpari. Mao tong iyang gibuwagan tong iyang si tawag ana aning uyab, no? Oh, pagbuwag niya ato, suod siya sa pagkapari, namatay, murag namatay man itong iyang anak. Pagkamatay siyang anak, iya dayong gibaligya ang tanan niyang mga katigayunan o nagpuyo siya nga kabos o simple living. Ug diha pa siya nakaamgo siya, "Pagkadugay na kung nakakita nimo, sige kong pangita nimo, Lord, dito sa gawas, naa ra man ka sa sulod nako. Sige kong pangita nimo diri sa akong hunahuna, di ara man ka sa akong kasing-kasing." Kita ang atong hunahuna magsigpang lantaw ba, no? Hasol na kay tanan ba. Nya nalimot na ta nga ang makahatag day kalinaw kung makita nato ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Nang naanay panultihon nga famous si San Agustin, "My heart has been restless until it rests in you." Ana. Man sa mong kibaw, tingali ana ako sa kong kibaw na. Mga bugo man ta, di man ta parehang Agustin nga bright kaayo. Katong akong papa, istorya to siya nga kuan ra kuno siya. Mga usa ka semana o duha ka semana sa grade 1 niundang kay ang among lolo gusto man kaayo nga di gyud sila mangeskwela. Uma ra gyud, uma, uma, kay daghan kunong mga profesional nga mga kawatan o mga tulisan. No, to'y argumento sa among lolo. Yes, papa, nagi siya desire nga mo eskwela. Kawat-kawat siya eskwela. Mamaligya siya kawayan, iyang batason, ibaligya niya. Ibaligya dito sa Napo, to among mis kahugan, mo kawat-kawat siya sod sa classroom, grade 1. After mga 1 week or 2 weeks, wow, ito kaabot 1 month siguro, nasakpan sa among lolo. Gilato siyag maayo, kana pa yung kagingking sa kana ganing kuan kawayan, kasakit ana. Lato siyag maayo, hapit kuno siya mamatay sa latos eh. Kay di gid siya pa eskwelahon, mao tong niundang siya. Undang. Pero si Papa doon na to siya philosophy nga di gyud ko kalimot. Kay latoson to siyang mama apil, iglatos ni mama namo, maapil siya glatos, di man gyud musukol. Wa jud ko kadungog nga iya tong suklas mama. Magluhod gud ko sa kanang na ang altar, sigihan mig latos. Ah, kani miyo ay kaning atong kanta, ako nang manghod utrom sa nang latosonon. Sigihan mig latos. Magsige kog ampo kay kasab-an man sang mama mag-apil sa papa. Nako, may tagbusukol lagi ni papa, Lord, ay aron makulatahan ni mama, taga man gini kay dako ko kay taos papa. Naku sus, kuptan lang ni mama ni papa, ilang buyog, lapos gini sa among bungbong nga sa nga kawayan bang gubaon sad. Pero di gyud mosukol sa papa, ay, wa gyud. Mabali gyud usahay ang mga latos nga bayabas kan sangas bayabas sa lawas ni papa, pero di gyud mosukol. Nya doon na to siya filosofiya. Ingon siya, kung ang imong gikaatubang kayo, kinahanglan ikaw tubig. Kay wa jud kunoy kayo nga dili mapatay sa tubig. Tuo mo? Ah, sige. Lingi ay mong tupad ing nasa inyong balay unsa man kakayo ka tubig. Ah, daghan na ba nato sigig simba dinhi, unya dito mga kayo kayo, dali kay mo kayo ba, sindihan lang gamay, sindihan lang gamay, ana din. Pero sa papa bisag unsaon, kalma ra gyud kaistangan. Ana, tubig gyud siya. Mao to iyang prinsipyo. Nya akong gikomedyahan pagkadako-dako na nako pa ingon man kasuna nga murag kuan ko ato mga 12 anyos, 10 anyos kanang kamao na sa kumo analyze ba. Ingon ka pa nga kana ganing ang tubig mapatay gid ang kayo sa tubig. Pero tanawa pa kanang maglungag ta, di ba mubukal ang tubig. Mubukal di lupig na ang tubig sa kuan, sa kayo kay bukal gud siya. Niinit gud siya. Ato pa pildi na siya. Ingos papa, na unsa gud tay pildi, tanawag mo awas ng imong gilungaga, di ba patay lang yapong kayo. Bisan kunog nagbukal ng tubig, basta mo awas, ikaabot sa kayo, patay lang yapong kunong kayo. Eh. Mayo mo bukal sa niya tong dugo, pero kung naalan jud tay Ginoo, makapatay gyapon tagiyawa. Di ba? Una, dunay mga kamatuoran. Pasabot, Ginoo gid unta ang atong sentro. Muna kinibitang ato dinhing mga projects na atay gi pangandoy nga kolumbari na approve na sa atong public hearing, pero daghan pa tagagian nga proseso. Atong pangandoyon nga dili unta ta masentro niini, kung dili kaning mga projects ba, dagko man kay nato mga projects nga gipang lantaw, kung dili kinsa gyud ang tinuod nga nagdasig nato nga maghimo tag proyekto sa simbahan ug ngano mang iyatang gidasig niini. So kinsay gadasig nato, mao nay importante kaayo nga atong mahibaw-an. Mao nay sigihan sa nakog pamalandong karon. Lord, nahaom ba ni sa imong panglantaw kining among gihimo karon? Nya so far ilhan man nato kon nahaom sa Ginoo, ngano man malinawon ang atong kasing-kasing. Maratol na gani ka sa imong gibuhat, mura na gani kag ma-stress, nya dili nakakatugot nga dili mahuman kana dili na na sa Ginoo. Di na nas Ginoo, imo na na. Anta mudagan kapag ka posisyon sa barangay, unya maratol ka, di ka gustong mapildi, kulbaan ka nga murag kapildiho na ka, murag dili na nas Ginoo. Ah, di ba? Tukod taning kumbinto, nya maratol na ko, lolo lolo, kadako pagastuhanan, wa na ra ba mi mamaligya og SBF dag, giilisan ra ba aning holy pads. La unsaon na lang ani, awa na, di na na project sa Ginoo, ako na nang project. Labaw nagyog maratol ko, hastan og mag-atakihon ko, mamatay ko, magunsa na laning parokya ang akong giatiman. Hastan ugma moingos Archbishop Palma, balhi na diha, balhi ti kaglaing parokya. Hala kaanugon sa ako mga gipanglantaw nga project. Mao na gini akong hunahunaon, awa na. Ako na nang project, di na nas Ginoo. Nya kaluoy sa Ginoo, relax ra gyud ko aning tanan dinhi atong gipanghimo. Willing ra gyud ko nga ikaugma, wa na ko dinhi. Ana, kamo, okay ra ninyo? Wa na ko dinhi ikaugma? Dili? Ah, mga yawanon mo. Kana bang makasentro na ta sa tao, makasentro na ta sa atong mga nadawat gikas Ginoo, anha na ta mayawaan. Mao na ingon ni San Agustin nga didto ko nalingaw kaayo sa imong mga hinatag, nalimot na nuon ko nimo nga naghatag. Nalimot ko nga ikaw ra man diay ang tinuod nga tinubdan sa grasya, the fountain of grace. And when I discovered you, I discovered everything. And the more I discovered you, the more I long for you. Mura kuno siya isda ba nga nisawom sa ocean nga di gyud niya mahurot og langoy kay lapad ra gyud kaayo ang Ginoo, di gyud niya mahurot og langoy. Enjoy kay siya langoy-langoy, di gyud siya ma-stress kay lapad kaayo ang Ginoo. Di pras nato ba nga ma-enjoy ka sa imong balay, pila ra man ang iskina sa imong balay. Adayo nakagyaw-yaw ikakita nimo tais iro, na dito'y wa mahipos, moingon di ka. Ma-enjoy ka ng imong kural, nya ang imong silingan mo encroach sa imong yuta, ta yaw-yaw na ka kay limited man, limited. Pero dihas Ginoo, wa gyoy limit. Ah, sige, tapos ang lingi sa imong tupad. Ing nabiyaan na taning atong mga balay. Ing na ato nang siguroon ang pagpalit og slot para sa Ginoo. Oh, ana, manindog ta.